Siguro nakabantay na jud mo aning laing brand na usab sa motorsiklo karon, ug gani makita nani nato karon sa mga motorcycle review labi na dinhi sa YouTube o sa uban pang mga social media format. Ug tingali, nanapud ni sa inyuhang lugar karon nga gigamit sa imong mga silingan ug mga kaila. Kumusta mga kabisdak, bagong video na usab nga ato ang pagalantawon karon. Ato ang pagalantawon ang kasaysayan sa CF Motorcycle. Ug kinsa ang founder niini, ug asa kini nagagikan. Usa pa diyay ta magsugod mga kabisdak, kung hilig ka og ingani nga mga content, mamalihog na lang ko sa pagsuporta ani nga channel, pinaagi sa pagtanaw sa tibok video nato karon. Ug ayaw kalimti sa pagpindot sa subscribe button, ug bell icon, ug i-follow na lang pud ko sa atong Facebook page. Sa tinuod lang mga kabisdak, mapabilib, ug mapawojud ka, sa mga porma ni ining ilang motorcycle product. Pero maulagi, medyo mapapawawsad ka sa mga presyo ni ini, puwera na lang jud sa mga naay kaya. Ang CF Motorcycle, usa ka Chinese motorcycle company, nga nanggamaog mga all-terrain vehicle, quadricycle ug mga yati. Ug kinigi pa nag-iya sa Zhejiang Chanfeng Power Company Limited, ug ang pangalan nga CF, gikuha sa pangalan nga Chanfeng. Ang maong kumpanya, natukod kaniadtong tuig, 1989, pinaagi ni Lei Goqiang, na usa ka Chinese entrepreneur. Atong tuig 2003, gisudlan na pud niya ang panggamaog mga yati. Ang ilang headquarters anaan nahimotang sa Hangzhou, China. Abi ninyo mga kabisdak atong 2011 ang CF Moto ug KTM, nagkahiusa nga magka-commercial partnership sila, para sa ilang kalambuan sa usad-usa. Og pag-abot sa tuig 2017, sila nagkasinabot niya ang CF Moto maoy assembler ug mobaligya sa KTM product sa tibok China, og ubos sa company name nga KTM R2R. Gikan pa sa tuig 2017 ang CF Moto, naapil sa listahan sa Shanghai Stock Exchange isip Chanfeng Power. Og atong tuig 2020, ang CF Moto ninggaman na og electric motorcycle, ubos sa brand name nga, Ziho. Og makabilib sad ta aning CF Moto mga kabisdak, kay atong katapusan sa tuig 2024, nahimong world champion sa Japanese Grand Prix competition ang CF Moto. Og ang CF Moto ang pinakaunang Chinese motorcycle brand, nga nahimong world champion sa nahisgotang racing competition. Og pinaagi sa ilang motorcycle racer nga usa ka Espanyol nga mao si David Alonso, og inubanan sa ilang grupo nga mao ang Aspar Team. Sa pagkakaron, nagpadayong malambuon ang maong kumpanya. Og gani atong tuig 2019, naana sila'y net income nga, 180 million yuan money. So matawag na sad ni nato sila nga, usa sa mga dakong kumpanya sa motorcycle business category. Unya mga kabisdak ug ganahan ka aning CF Moto, adto na sa duol nga distributor sa inyong lugar. Ug sa mga naka-CF Moto diha, palihog na lang pud ko sa pag-share sa inyong mga experience sa maong brand sa atong comment section. Daghan kayong salamat mga kabisdak, sa paglantaw ni ining video nato karon. Sa sunod na pud ha, atangin na pud ang bago na kong i-upload nga video, dinhi sa atong channel, nga gimugna para natong mga Bisaya. Salamat og kita-kits puhon.